Bangga kay kagnong! Sige na kag sugal! Muli na kag mukaon! Bangga kagnong! Bangga kagnong! Ay! Kuha niya. Ay, mga na. Shut na! Wow! Ayos ah! Gikan buntag! Namahaw, nag-iunto! Diri pa natulog, nag-inom! Maayo ninyo no! Maayo ninyo pag-inuan! Maayo ninyo pag-inuan dyan! No? Maayo ninyo pag-inuan! Maayo ninyo pag-inuan! Ay! Duy! Biglang pa mga diya. Shut na ba? Oo! Laba! Dali ba? Panangin kang silin ba? Tingnan ko mag-inom ta kadali. Manangit ako. Manangit ko. Ben! Mag-inom sa nini Alin. Ulis tingin! Ay! Hello, mahal! Asa ka ron? I love you, mahal! I miss you! Amping diha kanunay, ha? Magkita ta sa dati nating tagpuan. Ayaw pa sa mong asawa, ha? I love you, mahal. I miss you. Love kaayo tika. Miss na kaayo na nako ng imuha, mahal. Miss na nako ng kadako, mahal. I love you kaayo. Kanang mahal. Naa imuha asawa. Hala. Kasi balik po to si Lindo. Di na ito balik, mag-iinom ta! Muna! Balik, ang saling balik. Ay! Gong, mga ana! Kaya po di mo manawag ko, gutom na kayo mo. Ano na eh? Ay! Ni uli ka na ikaw! Ay!